Patayng lawas si San Fernando ABC Federation President Ricardo Nonoy Reluya Jr. gihatod na paingon ngadto sa Dipolog tungod sa kadaghang mga supporters nga buot ni mohatod nagkuwang na hinuon ang mga sakyanan. Si Luan Mirondina sa report. Sa wala pagibiyahe ang patayng lawas ni Ricardo Nonoy Reluya, usa ka santos nga misa ang gipahigayon sa covered court sa lungsod. Mga supporters sa mitaliwan nga ABC Federation President midagsa ug misudong kaniya sa katapusang higayon. Alas 10 ganihang buntag, giandam na ang lungon ni Reluya o gikarga sa coaster nga gipanag-iya sa iyang banay. Uban sa crate ang paborito niyang mga butang, ilabi na ang mga kagamitan sa motocross ug sa iyang pagka-rescue volunteer. Apan wala ang mga anak ug mga kabanay ni Nonoy tungod sa kabalaka sa ilang seguridad. Wala, ma'am. Nasa iyang mama sa hospital. Dili na lang sila mo atod, ma'am? Dili ra. Hindi man nila biyaan ilang mama. Ang mga sinaligang kawani sa munisipyo ang gitahasan sa pag-facilitate sa pagbiyahe sa patayng lawas sa ABC President. Sa karsada at bang sa munisipyo, nag-atang ang daghang mga supporters nga buot mo kuyog sulob ang itom nga t-shirt nga nanawagan og hustisya. Kung pila lang ka book available na sakyanan, mama, ulang jud among pasakyan nila kay kutob ra man pud sa sambuan. So ang dili masakay, diri na lang jud sila kutob. Higpit ang seguridad nga gipatuman. May mga pulis nga gitahasan sa pagkonvoy. Si Cebu Province Traffic Czar Joy Tumulak miabag sa pagpasayon sa trapiko. Normal lang gini siya no nga murag medyo makakose og traffic tungod sa mga sakyanan nga mo hatod ug ang mga tawo nga gusto sang muuban mo sakay no. So mga ilang tawo og dispensa sa atong mga motorista pero kini nga traffic is naara ni dinhi sa atubangan sa poblasyon. Pero ningabot ato sunahan ditso-ditso na ta kay ato na pong gi-alerto ang tanan nga mga syudad ug lungsod. Apan kay may giapas nga oras sa biyahe, napugos pagbiya ang convoy sa munisipyo pagka alas 10:30. Hatod man tami niya, wa na may sakyanan. Balik lang, may steady lang. Dagan, tabok, dagan, asa. Oh, di na lang, umabot alas 12, di na kami. Kung na sakyanan karong oras sa mabot, okay pa. Oh, purnay, alaon na. Lisod na kayo kayo, nagad ma'am. Samtang sa barangay Panadtaran, diin nagsilbing kapitan si Nonoy, nagatang usab ang mga supporters nga nagbitbit og itom nga mga flaglets. Mihunong sa makajot ang convoy at ubangan sa barangay hall ug mibiya paingon sa Sambuan aron didto manukad paingon sa Dipolog. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisda.